sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan, daghang pangutana, bahing sa Biblia, kay kini kunuton ang matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an, di buo kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang bituuhan, kay akong nasaksihan, ang nagbasag kasulatan, nakabadug kabaguhan. Busa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunanan, mahibalo kita sa kaluwasan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang mayong gabi, mayong pagig-uban, welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kadaugag kalampusan sa ato ang pagpuyo sa kalibutan diin kanunay tag-giubanan sa Dios. Sa ato ang pagsugod ni ining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko, ato ning sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios ang makagagahom, Dios nga may nag-umuumah kanamo, na nalipod og nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Imo kaming gihatagan og kalipay, kalinaw, kadasig sa pagpadayon sa mga buluhaton diin imong gisalig sa mantagusa. Niya kami o Dios nagkahiusa karon aron sa pagpaminaw ug pagpamati kanimo. Labo sa tanan sa pagpasalamat sa paghatag nimo kadaugan ug pagtagbo sa unsa may among gikinahanglan. Padayon mo kaming gipanalanginan busa aniya kami nagkahiusa sa paghalad sa among kinabuhi kanimo. Aron sa pagdaig kanimo, pagpasidungog kanimo Amahan. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo kusog ug lig-on ang pagtuo nga mobarog Ginoo sa imuhang mga mensahe nga dunay kaisog sa pagkinabuhi sa imong pamaagi. Dalaygon ka nga Dios nga nagpanalangin sa matag usa, bisan pa sa amo karon nga panag-uban kami imo na usab nga panalanginan. Panalanginin na usab kami Amahan sa imong mga pulong nga amo karong madunggan og tabangi kami sa pagkabot sa imo ang buot ipasabot sa matag usa namo kinabuhi. Nga dili lamang kutob kami sa pagpaminaw ug pagpamati kundi sa pagkinabuhi sa imo mga pulong nga amo karong mabatunan. I declare blessing sa matag usa. In Jesus' name I pray. Amen. O amen. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan o welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ang Dios sa imong nga kinabuhi. Ang Dios kanunay nagatiman. Walay kasayuran, Biblia. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, oras ato nga programa alas 8:36 sa kagabihion. Ato nga sugdan ang paghisgot sa pulong sa Ginoo diha sa Gipadayag Kapitulo 2 nga mabasa diha sa bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 11. Ato ning hisgutan ang mga mensahe sa Dios alang sa simbahan sa Smyrna.
ato ni nga sugdan og pamalandong o pagpamati sa mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan mga kaigsuonan nga sa ato karon nga panag-uban, ato na usab nga masabtan ang ihang mga mensahe, ato na usab nga masabtan ang ihang mga pamaagi, nga diin malipayon na usab kitang madinawaton sa mga pulog mga mensahe nga gikan gayud sa atong buhi nga Dios. Og ako nagtuo nga naa na mo'y Biblia sa inyong panag-uban sa tong programa og ablihi diha sa libro sa Gipadayag kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 11. Ang pulong sa Dios mga kaigsuonan nga ato karong basahon diha sa 8 nag-ingon, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Esmirna. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga mao ang sinugdan o katapusan, ang namatay og nabuhi pag-usab. Nasayod ako sa imong mga giantos og sa imuhang kakabos, apan ang tinuod dato ka. Nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo ni adtong nagpakahudiyo, apan mga sakop di ay sa pundok ni Satanas. Ayaw kahadlok ang bisan unsa nga imong antoson, bilangguon sa yawa ang pipila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo ug mulungtad sa napulo ka adlaw ang imong kasakitan, pagmatinumanon hangtod sa kamatayon, ug ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Busa kon may dalunggan ka, pamati ang giingon sa espiritu ngadto sa mga simbahan, ang modaog dili mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matag usa nato ka kinabuhi. Kini maong mensahe mga kaigsuonan sa atong buhi nga Dios diha sa simbahan sa Esmirna. Nagpakita ni nga nalipay ang Dios. Ang kinabuhi sa Kristohanon nga sama ni ining kahimtang sa Esmirna, usa kini ka makaingon ta mga kaigsuonan nga panag-ingnan dapat mo'y sundon paningkamutan nga mao ni angay at natong makit-an sa ato ang matag kaugalingon kining kinabuhi sa mga taga-Esmirna mga igsuon. Dinhi giklaro nga gihapon gidasig sa Dios or sa gihapon gidasig sa Dios ang tanang mga tao. Sa 7 ka klaseng simbahan kanunay gidasig sa Dios ang matag tao. Nga matud pa kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa espiritu ngadto sa mga simbahan. Importante gyud kining pagpaminaw, pagpamati gamit ang atong igdudungog, ang atong dalunggan. Og sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, sa matag Domingo, sa matag dunay mag-live o sa tanang dunay magwali, bisan sa inyong devotion, family devotion, sa inyong Catechis prayer, sa inyong mga midweek prayer, overnight prayer, na ay mga magwali. Mao nay usa sa mga makatabang gyud, maoy gikinahanglan sa mga magtotoo ug sa tanang sumusunod ni Kristo Hesus, ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Lamang atong hinumduman nga kinahanglan magmatngon ta, magbantay ta, tungod kay pipilalang ka oras ug pipilalang kahigayon nga atong ihatag ang atong dalunggan sa pulong sa Dios. Bisan gani sa panahon sa Domingo, pilalang ka oras ang atong paggamit, paghatag sa atong igdudungog sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Siguro ang tanang mga tao nakamatikod niini. Kung wala ka makamatikod, gipahinumduman ta sa Dios. Tan-awon ragod nato atong kaugalingon kung pila ra ka oras
nato mahatag ang atong idulongog sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, sa pagpamati sa mga mensahe sa Dios, ikumpara nato sa paggamit sa atong dalunggan sa mga pulong sa palibot or sa pakig-istorya sa palibot. Mga igsuon, dili gyud nato dapat batasanon ang paglikay sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Gidasig ta sa Dios nga gamito nato ni sa pagpamati sa mensahe sa atong Dios nga maoy magluwas kanato. Usa nga ato karong patalinghugan ang mensahe sa Dios diha sa Esmirna. Kining mga taga-Esmirna, mga kigsunan, or kinabuhi kinaiya sa tao nga sama sa Esmirna, muingon kong dako kayong pagkabulahan. Dinhi giklaro mga kigsunan nga grabe sila ka mapaubsanon. Grabe sila ka mapailubon. Ug tungod sa ilhang pagkamapubsanon, pagkamapailubon, nagkalahutay sila. Bisan sa mga bugat, mga dagkong mga kasakitan. Nagkalahutay sila sa pagpangalagad sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga atong makatunan o masabtan ang mga pagtulunan sa Dios alang sa mga taga-Esmirna. O gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga mahisama ta ang atong kinaiya, ang atong batasan. Gusto sa Ginoo nga mahisama sa kinaiya o batasan sa mga magtotoo nga mao ang Esmirna or simbahan sa Esmirna. Daghang mga pagtulunan nga kinahanglan natong makatunan o masabtan sa ato karong panag-uban. Dihas versikulo 9, miingon din nga nasayod ako nga ang imuhang mga giantos ug sa imong kakabos apan ang tinuod dato ka. Nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo ni adtong nagpakahudiyo apan mga sakop di ay sa pundok ni Satanas. Dinhi giklaro mga kaigsunan ang mga kinabuhi or ang mga Kristohanon nga sama sa Esmirna makasinati gyud tinuod nga mga paglotos. O giklaro gyud dinhi mga kaigsunan makasinati gyud og kanang pagbutang-butang. Pero timan ini mga pagtulunan nga gusto sa Ginoo nga imong mahinumduman. Kung makaagi kag kalisdanan, dili na mao'y ilahanan nga gipakyas ka sa Dios or gibiyaan ka sa Dios. Timan egyon ni, dili tanang kalisdanan timailhan nga gipakyas ka sa Dios. Kabalo ang Dios nga muagi gyutag kalisdanan sama sa simbahan sa Esmirna nga grabe ang ilang kalisod o gipakita pagyod kung unsa ang ilang kalisod nga ilang naagian. Usa niini kining gitawag kakabos. Apan sa ilahang kahimtan o sitwasyon, padayon nilang giila si Kristo. Ug tungod sa ilang pag-ila ni Kristo Jesus, nga ilang gisunod pag-ayo ang mga pagtulon at mga mensahe, dinhi giklaro nga sila di ay tinuod dato. Pero nindot kaayo mga kaigsuonan nga kana bitang gitagbo ka unya labaw pagyud kang tagbuon. Dunay mga panahon mga kaigsuonan nga walang-wala ka. Pero timan wala ka pasagdi sa Ginoo. Usa sa angay natong hinumduman mao ni sa atong pagkakristohanon moagi gyutag mga kalisod. Bisan unsa pa na kalisod, bisan unsa pa na ka makaingon tang kakabos o klase nga mga pagsulay, apan ang espirituhanon natong bahin sa atong pagpangalagad or espirituhanong bahin sa atong ginabuhi, kinahanglan dato atubangan sa Dios. Mao na pinaka-importante. Dato kumbaga
na ang kadasig sa pagpangalagad, na ang kadasig mga kaigsuonan sa pagpadayon. Mauni ang mga batasan o kinaiya sa mga Kristohanon nga sama sa Esmirna. Bisan kung walang-wala apan naa sila'y gugma sa Dios, naa sila'y kalipay sa pagsimba, naa sila'y kalinaw, naa sila'y kusog sa pagdaig sa Dios, sa pagpasalamat sa Ginoo. Unya nindot kayo ang ipakita sa Ginoo kung inana ang imong kahimtang, kay sa unahan ingon ang Dios, dili ka kabos, dato ka. Kay inani manggod, bisan kang naakas kawaladon, panpadayon nimong gitagaan o higayon ang Dios aron imo siyang halaran, aron imo siyang daygon. Timan sa imong pagbuhat ni ana, gantihan manggod ka. Muani manggod ka ana. Pero kung walang-wala ka, wala pa gyud nimo hatagi ang Dios og panahon, dili pa gyud nimo daygon ang Dios, dili pa gyud nimo pasalamatan ang Dios, unya hinuon atong hinigiban ang pagsulay, hinigiban ang pagsulay, mahinungdan dili kasimba, ang may tabuan na lisod pa, kabos pa, musamot hinuo ka kabos. Pero timan ini, musinati man tag kakabos, musinati man tag kawaladon, apan dili na himuon na tong rason aron di ta kasimba. Hinuon, mupadayon ta sa pagsimba sa Dios, mupadayon ta sa paghalad sa Dios, mupadayon ta sa paggamit aron ang atong Dios mapataas sa atong kinabuhi. Bisan sa taliwala sa mga pagbugal-bugal, pagbutang-butang, mga kaigsuonan. Timan ang Dios nalipay ug ang Dios nakaila sa mga tao nga gilutos, gibutang-butangan kaysa mga taong naglutos ug sa mga taong nagbutang-butang. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan nga dili gyud ta dapat malimot sa kinaiya sa Dios. Ang kinaiya sa Dios mga kaigsuonan, magpabilin siyang matinumanon or matinud-anong tigbantay, matinud-anong tigiya. Dili kaniya kanabitang undangan sa pagiya, dili taniya undangan sa pagbantay, bisan pa kung naakas mga kalisdanan, mga pagsulay, timan wala ka pasagdi sa Dios. Wala ka pasagdi sa Ginoo. Maunay rason nga nung hangtod karon buhi ta. Imagine na sa kadaghan nga mga pagsulay, mga katalagman, siguro dunay mga hapit na gyud mamatay, hapit na gyud maligsi, hapit na gyud mabanggai, hapit, puro ra hapit. Pero wala madayon. Nganuman, tungod na kay nanalipod ang Dios. Tungod na kay ang atong Ginoo matinud-anon siyang magbantay o magpanalipod sa matag usa. Mao ni mga pulong nga dili gyud nato dapat malimtan or tipigan nato mga kaigsuonan. Diha sa bersikulo 10 ingon dinhi, ayaw kahadlok ang bisan unsa nga imong antuson. Ayaw kahadlok ang bisan unsa nga imong antuson. Mapisikal, material, even sa pagbati, emosyonal, dili ta dapat mahadlok or sa mga gitawag nga gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo, gani dinhi giingon, bilangguon sa yawa pipila kaninyo aron pagsulay kaninyo ug mulungtad sa napulo ka adlaw ang imong kasakitan, pag matinud-anon hangtod sa kamatayon ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Siguro pipila ka nato mga kaigsuonan or pila kaninyo diha nakasinati og nagkasakit kag napulo ka adlaw. Akong testimony mga kaigsuonan mao ni sa may aging pandemic, doon na tayo mga kaigsuonan dito sa Tarcom nga kanunay gitabang o niya giputos na plastic gikan sa ospital o niya gideklara man siguro to nga na ay COVID o niya paspas ka itong COVID atong panahon na kuno o niya gimonitor to sila
ang uban dili na makigduol didto. Unya kay nailhan man ko nilang pastor, unya pastor pagyud po ko nila. Ako silang gisaka didto. Kanunay siyang gihalog sa iyang mama og ang iyang bana naasad gaatang. Hilak silang pagsaka nako, nakitaan ko nila. Unya sa dihang ako silang giampuan, ako makaubanan wala na mo saka. O wala na sila mo paduol nako kay basig natakdan ko, matakdan pud kuno unya sila. Niuli pod ako makauban, nangaligog katong sa tong gi pangaligo nga natoy kahoy, dahon sa kahoy nga iligo kuno to, aligo pod sila. Unya ako ato panahon na mga kaigsunan, pila ka adlaw nagkasakit ko. Giubo ko pag-ayo, unya dili na mudawat ang akong tiyan o pagkaon. Tinuod ni mga igsuon, kaning bersikulo 10, ako ni siyang na sinatian og nabasa ni sa akong asawa, nakahinumdum siya sa dihang giatiman ko niya. Nagpa-check up ko ato sa doktor, unya giingnan ko sa doktor, kinahanglan i-isolate ko, ilain ko, unya dili ko paduulan og tao. Miabot og 6 ka adlaw ug 6 ka gabi ang ako ang sakit. Dili na ko ka tarong og lakaw. Nya sige pagyud kog ubo ato, grabe kagahi sa kong ubo. Og mo kalit kog panugnaw nga naasod gagikan. Padayon ra gyud giampuan ko sa akong asawa, sa akong mga anak, og padayon na kong gunitan ang saad sa Dios nga ayohon ko niya. Pag abot og 8 siyam ka adlaw, luya na akong lawas. Pagka siyam ka adlaw mga kigsunan, anang iskasiyam ka gabi alas 12 sa gabi di na ko kaginhawang. Wala naman kumudulog sa akong asawa sa akong mga anak. Nilili ko nila og nitulo akong luha og giingnan ako ang Ginoo. Nakit-an mo nga nanginahanglan pa sila sa akong pagatiman. Naningkamot ko nga makaluhod ug makabayaw sa duha nako kakamot ngadto sa Dios. Ug human natumba ko. Pagmata nako, gihablan di ako sa akong asawa. Pagkaugma, kabalo ba mo mga kaigsunan ang nahitabo? Nawagtang ra ang sakit. Nawagtang ra pud tong ubo. Wala ra gyud murag grabe kahibulungan. Siguro na sinatian ninyo ning nagkasakit mog na po kaadlaw nga dili mo dawat ang inyohang tiyan og pagkaon. Ang ako ang madawat ato nga pagkaon kanang kana bitawng mais nga bugas, unya agiwon na siya kanang sunugon dayong monay butangan og ibutang na sa baso, dayong butangag ininit nga tubig, dayong di ra gyud kamayan, mao ra gyud na madawat sa akong tiyan. Muna nga kining mensahe sa Dios mga kaigsunan nga matud pa bilangguon sa yawa ang pipila kaninyo aron pagsulay kaninyo ug mulungtad sa napulo ka adlaw ang imong kasakitan. Kini ako gyuning na hinumduman sa dihang nagkasakit kog na po ka adlaw. Ni ato pag yung COVID. Unya nangutanan ako sa ako mga igsuon kung wala ba sila'y mga pananaon mahitungod sa akong kinabuhi. Ingon pod ako mga igsuonan, wala raman pastor. Ikong dili pagyud ko kuhaon sa Ginoo. Muna nga usas ako ag yung nakatunan mao ni. Taliwala sa mga sitwasyon nga makaingon tang wala na tay kaduulan, gawas la sa Dios. Dili gyud nato kalimtan
nga ang Dios dili mo biya, ang Dios dili mo malimot, kanunay siyang andam nga muluwas. Ang iyang luwason katong mga taong nahigugma kaniya. Kini gipamulong kanunay ni Haring David diha sa Salmo 91:14 nga ang Dios muluwas sa mga katawhan nga nahigugma kaniya. Ikaw ug ako nga tinuod nga nahigugma sa Dios, kanunay gyunang atimanon sa Dios. Bantayan, panalipdan, bisan ko na ay mga pagsulay nga magian. Kay diha sa mga pagsulay mga kigsunan, dihang anang panahon na moabot ang saad sa Dios nga dili gyud mapakyas, gantihan o gantihan ka gayod sa Ginoo. Ang gingon dinhi, balusan ka og ganti nga korona. Ihatag unsay giingon dinhi mga kaigsunan, hangtod sa kamatayon og ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Pagkaninduta. Unya bersikulo 11 mga kaigsunan, ingon dinhi nga busa kon may dalunggan ka pamati ang giingon sa espiritu ngadto sa simbahan, ang mudaog dili mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Buti pasabot dili gyud maimperno. Ang ikaduhang kamatayon mga kaigsunan, nagsimbolo kini sa gitawag eternal separation gikan sa Dios, maunang imperno, kanang wala na'y katapusan nga pagkahimulag sa presensya sa Dios. Muna'y gitawag ikaduhang kamatayon. Wala na'y katapusan nga pagkahimulag, wala na'y panahon nga mahibalik sa Dios. Unya kung mudaog ta sa pagpadayon sa pag-alagad diha sa pagkinabuhing mapaubsanon pagkamapailubon taliwala sa mga pagsulay, mga kaigsunan ko sa Ginoo, gantihan ta. Nganong kinahanglan man tang sulayan? Si Apostol Santiago nag-ingon para mabulahan ta. Kay diha sa mga pagsulay, diha ta makit-an sa Ginoo nga kana bitang pure gyud, hingpit gyud ang atong pagtuo, ang atong paglaom, ang atong paghigugma kaniya. Ang mga gikinahanglan nato nga ikinabuhi mga kaigsunan or gikinahanglan natong katunan aron atong maangkon ang mga maangkon o ang mga naangkon sa mga Kristohanon sa mga simbahan sa Esmerna. Una, nga gikinahanglan nato nga katunan kining pulong pagkamatinud-anon. Kining pulong pagkamatinud-anon mga kaigsunan, importante kaini sa atong pagkakristohanon. Dili gyud ta maka padayon kung wala ta ani kinaiya nga matinud-anon. Number 1 gyud nga angay natong katunan, angay natong ikinabuhi nga kinaiya kanang pagkamatinud-anon. Kay si David doon na say mga pulong diha sa Salmo versikulo 18:25. Si David maingon, o Ginoo matinud-anon ka, niadtong matinud-anon kanimo. Pag matinud-anon ka, kana bitang dili ta kaantigong mo pakyas sa pag-alagad sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga mapakyas ta sa paghalagad o pagsimba, pagdaig sa Dios tungod sa mga butang. Kay daghan nga mga nakit-an sa Ginoo nga wa nakasimba tungod kay dunay gi apas nga mga butang. Dili ang pagsimba maoy gi priority, dili ang pag-alagad sa Dios maoy gi priority. Kundili ang paglulinghayaw, ang pagsuroy-suroy kana bitawng ang gipangita kalipay sa kalibutan. Pero kung wa ka kasimba kay nagtrabaho ka, kay dunag kay tinguha nga mutabang sa simbahan, ang imong pagtrabaho para gyapon nas Ginoo.
Pero wala magpasabot nga sa tibuok semana sa imong kinabuhi, wa kay time para ni Lord. Kay ang usa ka semana adunay 7 ka adlaw, pwede gyud na nga imong gamiton ang usa sa mga adlaw sa usa ka semana. Magpili lang ka kung unsang adlaw ang imuhang kanabitang napili aron masimba nimo ang Dios. Kay ang tanang adlaw gi balaan man sa Dios. Doon na ray kasagaran or nabatasan natong mga sumusunod kang Kristo adlaw Domingo, ang uban adlaw Sabado. Lamang giklaro sa sulat ni Apostol Pablo nga ang tanang adlaw pwede kang makasimba sa Dios. Pwede kang makasimba sa Dios sa adlaw Lunes, sa adlaw Martes, sa adlaw Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Ayaw ra gyud hutda ang tanang adlaw sa tibok semana, kinahanglan ang usa para ra gyud nas Ginoo. Maunay ang makabuhat ra gyud ana kadto ra gyung mga taong naay pagkamatinud-anon. Sunod, dapat lig-on ang imong pagtuo. Dayong naakay paglahutay taliwalas mga pagsulay. Unsaon man aron malig-on ang atong pagtuo, sa ingon makalahutay ka taliwalas mga pagsulay. Daghan kaayong makapalig-on o daghan kaayong mga pamaagi aron malig-on ang imong pagtuo. Una, ang pagbasa gyud sa Biblia, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Pero mahimo ni siyang kawang kung magbasa kag Biblia ug maminaw ka sa pulong sa Dios, unya maminaw pug ka sa pulong sa kalibutan. Nganong mahimo man na siyang kawang? Tungod kay sa panahon nga muhatag ka sa imuhang igdulungog ngadto sa Dios, unya maminaw pug ka sa mga pulong sa kalibutan, dili gusto ang Dios nga maunay imuhang kahimtang. Kay mahitabuan na biyaan ni mong usa, sundo ni mong usa. Nya ikaw ug ako gitagaan matag kagawasan sa pagpili. Ang problema kon madala ka sa kanang gitawag pangibog. Kay ang kasagaran nga mga pamaagi ni Satanas, paibgon manggug ka. Paibgon ra man gyud niya ang tao. Kay ang tinuod di man gyud sa kahilabot. Dili man gyud kahilabot si Satanas sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Ang iya paatbang paibog ra gyud na siya. Kung weakness nimo ang mga babae, kung lalaki ka, paibgan kag mga babae. Kung weakness nimo ang kwarta, pakit-on ka sa kanang premyo sa mga sugal o uban pa. O niya kung wala na kay paminaw sa pulong sa Dios, mas naminaw ka sa mga taniyag sa kalibutan, ang mahitabuan na di ka kalahutay, di ka kapadayon. Mauna nga ang Dios nagpahinumdum kanato kung unsay angay natong paningkamutan. Una, paningkamutan nato ang pagkamatinud-anon o kanang kalig-on sa pagtuo. Magpabilin ta nga naikadasig sa pagbasag Biblia o pagpaminaw og mga wali gikan gyud sa pulong sa Ginoo. Unya kantigo tang muila sa mga wali. Diha sa bersikulo 10 mga kaigsunan, ingon din hinga, ayaw kahadloki ang bisan unsa nga imong antuson. Bilangguon sayawa ang pipila kaninyo aron pagsulay kaninyo og bulungtad sa napulo ka adlaw ang imong kasikitan. Pagmatinud-anon hangtod sa kamatayon. Ayaw kahadloki, unya ingon din siya, pagmatinud-anon hangtod sa kamatayon. Mao ni angay natong paningkamutan, panglimbasugan
na ikanta sa una. Panglimbasugan ta ang pagtuota nga dili gayod kita matumba. Kung maluya ka ayaw katingala pag-ampo lang aron mabaskog ka. Dunay pamaagi nga gipakita ang Dios diha lang sa usa ka kanta. Kung maluya ka ayaw gayod kalimot sa pagtawag sa Dios. Kinahanglan ka andigot ang mutawag sa Dios. Unya, sa ato ang pagkakristohanon dapat kabalog yun tapod unsay mga gikinahanglan before puta mutawag sa Dios. Dapat naatay kasing-kasing nga mahinulsulon, kasing-kasing nga willing nga mubiya gid sa sala. Dunay mensahe ang Dios mga kaigsunan nga ihang giandam alang kanako kanimo ug kanatong tanan. Kung unsaon aron mahisama ta sa mga Kristohanon sama sa Esmirna. Nindot man gud kaayo mga kaigsunan kung makabaton ug makaambit ta sa kinaiya sa mga tao nga simbahan or maunang mga taga Esmirna. So unsaon aron makasunod ta o makabaton ta sa maong kinaiya. Mga igsuon ko sa Ginoo, kana bitang ang giingon dinhi nga pagmatinud-anon hangtod sa kamatayon. Unya dili mahadlok bisan unsa nga klase nga antoson. Kanang lutuson ka, muantos ka na. Butang-butangan ka, ilaron ka, bugal-bugalan ka, di ka tagaag respeto. Mga igsuon kos Ginoo kinahanglan kaantigo kang mopailob ana, kaantigo kang moantos, di ka dapat mahadlok mga kaigsunan. Ang uban gustong mosimba, gustong mangalagad pero nahadlok silang bugal-bugalan. Dapat dili ta mahadlok ana. Ang uban nangandoy nga mosimba apan dili kasimba kay hadlok bugal-bugalan ingnon lahig tinuohan. Ingnon nga wala nay mga minteryo na natakda na mo anang mga Kristohanong walay minteryo. Mahadlok sila ana. Pero ikaw ug ako nga nahimong Kristohanon nga naninguha nga mahimong sama sa Esmirna, una sa tanan mga kaigsunan, kinahanglan dili ta magpadala sa kahadlok sa pagbugal-bugal sa mga tao. Kay naa may mga tao nga dili na gani mo dalag Biblia kay hadlok bugal-bugalan, hadlok ibuli. Dapat dili ta mahadlok. Hinuon ka antigo tang moantos. Unya magpabilin tang matinud-anon hangtod sa kamatayon mga kaigsunan. So sa may buhaton aron mabatunan nato ning maong kinaiya. Una, ipadayon ang pagbasa sa Biblia matag-adlaw. Matag-adlaw. Dunay mga adlaw mga kaigsunan nga busy ka pero ayaw kalimti ang pagbasa gyud sa Biblia. Hatagi sag pila ka minuto. Unya sa imong pagbasa, pangita ang saad sa Dios. Diha sa saad sa Dios, sabta ang mga pamaagi o kasuguan sa Ginoo. Kay mahimo manggong dili nimo mabatunan ang gisaad sa Dios kung dili nimo masabtan ang mga sugo ug pamaagi sa Ginoo. Daghan kay mga tao nga gustos panalangin sa Ginoo apan wala man panalangin sa Dios. Ngano man kay wala man nila katuni ang pamaagi sa Dios. Yes, ang Dios anda mo panalangin. Ang makasinati or ang tao nga makasinati sa panalangin sa Dios, katong mga taong nagkinabuhi og misunod sa pamaagi sa Dios. Usa sa mga siguro usa sa angay natong ipangutana no, nganong ang mga taga Esmirna grabe man kalig-on ang ilang pagtuo. Ang taga Esmirna mga kaigsunan, lig-on kaay alang pagtuo. Bisag giluto sila. Bisan kung gibugal-bugalan, gibutang-butangan sila. Apan wala gihapon sila mubiya sa dalan sa kamatuoran bisan sa ilahang mga giantos. Wala sila mulunga ba? Wala sila musibog. Padayon hinuon silang misunod sa gusto sa Dios.
Gikalipay nila ang pagkinabuhi. Gikalipay nila ang pagsimba bisan sa kawaladon. Gikalipay nila ang pagdaig sa Dios bisan kung naa sila'y mga antusunon. Mga igsuon, kasagaran, daghang mga tao nga napukan, wala makapadayon tungod sa mga kalisdanan. Labi na kung tsawan, kana bitang ibuli, lisod pa, ibuli pa. Daghang mga tao nga nakasabot unta nga ang pulong sa Dios na as Biblia apan nahadlok silang ibuli. Dili ligon ang ilahang kasing-kasing. Dili ligon ang ilahang pagtuo. Mga igsuon, usas mga gipakita ni Jesus nganong dili ligon ang pagtuo sa ubang mga Kristohanon tungod kay igo ra silang namati. Wala sila mutuman. Unsay giingon ni Jesus? Ang tao nga namati sa pulong sa Dios apan wala magbuhat niini, daw sama siya sa usa ka tawo nga nagtukod og balay. Daw sama siya usa ka taong buang-buang nga nagtukod og balay ibabaw sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibanlas ang baha, nawagtang ang balay. Pero ang tao nga naminaw sa pulong sa Dios ug dunay kakugi sa pagkilatis, pakigsusi sa pulong sa Ginoo ug nagkinabuhi niini, daw sama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod og balay ibabaw sa bato. Mibundak ang ulan, mibanlas ang baha, wa gyud maunsa ang balay. Nganuman, tungod kay ang iyahang pagtuo napundar man sa pulong sa Ginoo. Una, importante kaayo mga kigsunan, aron mabatunan nato ang kinaiya sama sa gipakita sa Esmerna, kinahanglan dili wadon ug dili gyud nato hunongon ang pagbasag Biblia. So haom kayo ang atong programa sa matag karon og unya mubasa gyud tag Biblia. Gani hapit na ang tanang libro sa New Testament or bag-ong kasubutan, hapit na nato mahuman sa pagbasa mga kaigsunan. Ato pakpakan ang Dios, dalaygon ang Ginoo. Ikaduha mga kaigsunan, aron mahisamang atong kinaiya og batasan sa mga taga-Esmerna, kumbaga kung unsay gisaad sa Dios, mausab ang gisaad isaad sa Dios atong kinabuhi. Aron sa aran ta sa Dios mga kaigsunan og kinabuhing wala nay katapusan. Ang giingon dinhi mga kaigsunan nga hatagan kag korona sa kinabuhi unya dili ka mahiagom sa ikaduhang kamatayon pagkaninduta. Aron ato nang maangkon unya diha sa simbahan sa Esmerna or Kristohanon, sa mga Kristohanon nga naa sa simbahan sa Esmerna, di kakakita nga gisaway sa Dios ang mga Kristohanon des Esmerna. Hinuon gidaig sa Dios, gilig-on sa Ginoo ug kana bitawng gikuyogan sa Ginoo. Nganuman lig-on ang ilang pagtuo kay sige silag basag Biblia. Ang tao nga nagbasa kanunay sa Biblia, lig-on kay ang pagtuo. Pero depende po na sa pagbasa. Na may nagbasa nga nakigdebate ra. Pero kung nagbasa ka, nangita kas binsay sa Ginoo para imong ikinabuhi, iblas kaniya. Sunod nga mga pamaagi aron mahisama ta sa kinabuhi sa mga Kristohanon nga mao ang simbahan sa Esmerna. Kinahanglan kugita kanunay diha sa pagampo pakigdugtong kanunay sa Ginoo. Muna niingon ayaw kahadlok sa mga butang nga imuhang pag-atubangon. Kay nganuman naa kay Dios nga nag-uban. Buhaton ra gyud nato kanunay ang pagampo. Pagampo dili lang kung naay problema isa magampo. Magampo dili lang kung naay problema. Kay ang pagampo usa ni siya ka pag-communicate. Adlaw-adlaw nga pag-communicate, pakigsulti sa Dios. Ang pagampo makahatag nig kalig-on, makahatag nig
kanang panahon sa pagpangayo na tugiya og labaw sa tanan paghatod og mga pagpasalamat sa Ginoo. Nganong ang mga taga-Esmirna mga kaigsunan na kalahutay, tungod kay wala mo layo nila ang gahom sa Dios, kay grabe ang ilang pagsalig sa Ginoo. Nakasinati man tuod silag mga kalisdanan, pero grabe gayod ang ilang pagsalig sa Ginoo. Mauna nga wala sila wala sila bulagi sa gahom sa Dios. Wala ilayo sa Dios ang iyang presensya. Dili gyud ilayo ni ihikaw sa Dios ang iyang presensya sa mga tao nga wala gyud muhunong bisan sa mga pagsulay. Nya daghan kayo mga Kristohanon taligsikan na di na mo kasimba. Pero naapoy mga Kristohanon bisag magbagyog ulan, musimbag yun na. Bulahan kayo ang mga tao nga sama ni ana. Kung gusto kang bulahan, pangutan ang imong kaugalingon kung makahimo ba ka sa pagsimba bisan kung naay mga pagbagyo or kaha kanang pag-unos. Ang uban wa pa gani unos. Gahuna-una na nga murag nay unos. Muna nga kinahanglan mubasa ta kanunay sa Biblia ug dili nato undangon ang pagkamainampuon. Unya sunod mga kaigsunan, diha sa atong pagpuyo nga Kristohanon, dili gyud nato kalimtan ang pulong pagkamatinud-anon bisan sa kalisdanan. Muna giingon pag matinud-anon hangtod sa kamatayon. Buti pasabot, buhata ra gyud ang gusto sa Dios. Buhata ra gyud ang pamaagis Ginoo. Ayaw sugot nga ang problema magdala nimo aron magbuhat ka sa gustos Ginoo. Kay mao ra man punay usas mga kuyaw nga mabatasan sa tao nga isa lang mo simba kung doon na nay problema. Isa lang maninuod kung wa nay kapaingnan. Maunang nabatasan hinuon og nahimo na hinuong sa kana bitang mura og panultihon na lamang. Nga moingon nga simba ko kung mahitabo, simba ko di lang unta. Isa ra mo simba kung dunay problema. Dili man guna kinaiya sa dili man guna mo kinaiya sa mga taong matinud-anon. Ang taong matinud-anon mga kaigsunan, manaay may problema gwala, haruhay magnas kalisod, magpabilin siyang muhatag og panahon sa Dios. Sa pagampo, pagdaig, pagsimba, pagpasalamat o pagkinabuhing matarog balaan sa tubangan sa Ginoo. Kanunay tang magpadayon, kanunay siyang magpadayon sa paghalad, paghimog mga pagdaig, o doon na say prinsipyo nga di gyud siya mobulag bisan sa mga kalisdanan. So ang kalisdanan usahay mga kaigsunan mauni. Usahay nahimo siyang instrumento sa tao aron siya makaila or makaampo sa Ginoo. Pero dili gyud na mao dapat mabatasan. Dapat manaa may problema gwa naa kay kadasig sa pagpadayon sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Nya sunod nga atong makit-an nga angay natong makatunan sa kinabuhi sa mga tao sa Esmirna, naa kanunay ang paglahutay. Naa kanunay ang paglahutay bisan sa pagsulay, naa kanunay ang pagsalig sa gantis Ginoo. Hinumduman nato, ikaw ug ako, wala gyud kana bitang itago sa Dios sa atoa nga dunay say ganti. Wala pod pili-pili ara sa Ginoo ang mga tao para ihang sultihan. Kundili tanang tao, libre ang tanang tao nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Ang problema, ang tao ray way panahon. Diha sa paglahutay mga kaigsunan, unsa may angay natong buha, huna-hunaon. Inani ni siya, bisag unsa nga klase nga pagsulay,
makbalatian, mga problema, bisag unsang klase nga mga pagsulay. Angay natong hunaon mauni, timan og ibutang sa atong hunauna, ibutang na sa imong hunauna nga ang tanang klase nga mga pagsulay temporaryo lamang. Timan ha. Naagani kas mga pagsulay ug naagani kas mga kalisdanan gilutos baka karon, ayaw gyud ni wad-a sa imong kinabuhi nga kanang tanan temporaryo ra na. But ipasubot may utlanan ang tanan. Munang naikanta, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Timan egyo na, tanang klase nga problema sa pagpuyo na tos kalibutan, manamas pamilya, relasyon man, kanang tanan dunay kinutuban, temporaryo ra na. Og mo nay timan igyod kanuna ibutang na si una para makalahutay ka, para makapadayon ka. Unya sunod nga angay timan-an, timan-i ang saad sa Dios nga dili gid siya mo pakyas sa pulong ganti og balos sa Ginoo. Muna nga ang tanang mga tao nga naas Esmirna, wala sila maglantaw sa kahimtang o sa ilahang mga nasinatian, kundili ang ilang gitan-aw, ang ilang padulngan, ang ganti nga gisaad sa Dios. Ug maunay dapat natong katunan nga sa atong pagkakristohanon, ang tuas unahan mo'y atong tutukan, dili ang katong atong naagian. Kay kun ang mga naigian mo'y atong ibutang sa atong nahuna, katong gidaot ka, katong giliba ka, dili ka kamubuon ana. Dili ka katarong pagpasalamat sa Dios. Dili po ka katarong sa pagsimbas Ginoo. Magluya ka. Magluya ka kay kanunay manimong gi dala ang mga kalisod, ang mga kasakit. Gipalingkawas, gihawas na ta, gikan sa kasakit, kalisod ug uban pa, giluwas na ta ana. Munang mo padayon ta sa pagtikang sa unahan, kay didto sa unahan ang Dios nagsaad nga ikaw ug ako kitang tanan pagagantihan. Na may mga kanta ana sa unahan nga ganti nagaatang. Unya sunod mga kaigsuonan mao ni, likay ang gitawag espiritual nga kana bitawng mga taong nagpaka-espiritual apan material, kana bitawng nagpatuo nga insakto sila apan ang giapas mga butang sa kalibutan. Munay giingong nagpakahudiyo. Aun say giingon din he, Dias 9, apan ang tinuod dato ka nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo ni adtong nagpakahudiyo apan mga sakop di ay sa pundok ni Satanas. Kanang kinaiya sa mga Hudiyo, mga klase nas mga tao nga murag sakto, murag sila'y insakto, pero wa gani bersikulo. Naay mga tao nga ang mga Kristohanon daoton, kay nganong daoton nila ang Kristohanon? Kay nagpatuo man na sila nga sila'y sakto, sila'y tinuod. Pero himan-himan, wa gani bersikulo, di gani kabalong mubasag Biblia. Unya, kana ra bang klase nga mga tao kusog kay mo angkon nga sila'y nagamag Biblia. Pero gani sila'y kalibutan nga ang mga pari sa Biblia dunay asawa. Pero lang pari, wa gyud asawa. Muna nga, gilimbungan sila sa ilang kaugaling huna-huna. Una na to nga, buhaton aron mahisama ta sa mga simbahan or mga tao sa simbahan sa Esmirna. Likaya na to ang mga piking mga pagtulunan o mga kalihukan nga makapahimulag sa Dios. Unsaon na to pagkat-on ni ini
una sa tanan, katuna na to ang pag-ila kung piki ba na siyang pagtulunan or insakto ba na nga pagtulunan nga naas mga tao. Kay daghan karong nagsangyaw mga kaigsunan nga naluwas na sila, ang kaluwasan grasya muna nga ang uban mo sayaw lang diha sa simbahan og sayaw ni Elias. Aksyon-aksyon anang binastos nya sud simbahan. Kay nga naman ang ilang pagtulunan simang. Daghan kaayong mga simang nga mga pagtulunan nga dili nimo makaplagas bala ang kasulatan. O niya dili makaka-discern, di ka kaila kung dili ka seryoso nga mobasag Biblia. Mo nang diri sa atong programa og ibin gani sa atong simbahan, wala gyud ko kana bitang wala gyud makuhaig kusog kadasig ang akong kasing-kasing sa pagpahinumdum kanunay sa tanang tao mubasag yung Biblia. Maubitaw na nga dunay tayo na compose nga kanta mga kaigsuonan, kasulatan. Diri lang sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan. Daghang pangutana bahing sa Biblia, kay kini sunuton matud nila kini makabuang. Daghang mga tao nga nagtugin anak kaniadto. Di mubasag Biblia kay makabuang. Tibuok kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang bituuhan. Kay akong nasaksihan, ang nagbasag kasulatan, nakabatog kabaguhan. Busa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron mahibalo kita. Ang tinuod mga kaigsunan, di man ta masayod sa kaluwasan gyud kung dili gyud nato tun-an ang Biblia. Saon po pagtuon kung pertina kang bisiha. Muna nga kung naa man gani ka busy, dapat number 1 tungod na sa pagbasag Biblia. Sunod nga mga atong angay makatunan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kay una para makapadayon ta kinahanglan likayan gyud nato ang mga piki nga mga pagtulunan. Kanang dili tinuod bitaw nga pagtulunan. Unsaon man pud Pastor Gideon pag-ila sa piki nga pagtulunan? Kana bitaw mga tinumo-tumo nga mga pagtulunan nga dili makit-as Biblia, mo nay mga piki. Munay dili tinuod nga mga pagtulunan. Kay ang tanang pagtulunan nga gikan sa Dios, gisulat ang tanan sa Biblia. Pagtulunan sa paghatag, pagtulunan sa pagampo, pagtulunan sa pagpuasa, pagtulunan sa buhat sa kaluoy, pagtulunan sa balaod, pagtulunan sa pagpanapaw, pagbulag. Tanan na as Biblia. Pero tanawa, sa kalibutan, wala na ma-apply. O kung wala na ma-apply nimo sa imong kinabuhi, murag na apog kas kalibutan. Mao na nga igsuon, kinahanglan ka antigutang mo ila sa tinuod o dili tinuod nga pagtulunan. Nya kinahanglan ka antigutang mo timbang-timbang sa mga espirituhanong kalihukan nga atong makit-an karon sa kalibutan. Kay daghan karon nga mga kana bitawng nagkanilain nga mga pamaagi nga dili nimo makit-as Biblia. Mao nay mga bantayanan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. O niya aron may sama gyud ta sa Esmirna mga kaigsuonan, kinahanglan magampo ta sama sa batasan sa pagampo pod sa mga taga Esmirna. Nga kanunay silang magampo sa pagpangayog tabang, magampo nga padayon silang magmatinud-anon
bisan sa kasakit, sa kalisdanan, ug padayon nilang gipangayo ang kusog aron sila makalahutay diha sa pagtuo sa nagkalain nga mga adlaw. So kinahanglan mga kaigsuonan, dili nato kalimtan aron mahisama ta sa mga Kristohanon nga mao ang simbahan sa Esmirna. Una, kinahanglan lig-on ang atong pagtuo. Ang makapalig-on sa atong pagtuo walay lain ang pagkigsulti sa Dios, ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Unya pag-ampo nga mapadayonon, dapat ma-lifestyle ang pag-ampo, mabatasan gyud nato ng pag-ampo. Batasan na ba? Kinaiya na ang pag-ampo. Unya sunod, aron mahisama ta sa kinabuhi sa mga Kristohanon nga naa sa Esmirna nga simbahan, kinahanglan magpuyo nga matinud-anon. Unya kanunay nga mulahutay bisan sa pagsulay, o kanunay manalipod bisan sa espirituhanon nga pagtuo. Para makapanalipod da, basaha gyud ang Biblia, o kung mahimo magpatudlo ka, o manudlo sabkas uban. Unya nindot kayo ang saad sa Ginoo dinhi. Una, hatagan kas korona sa kinabuhi. Og ang ikaduha, tagaan kag ikaduha, dili ka mahiagom sa kamatayon. Tagaan kag kinabuhi, unya dili ka mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Usa sa pinakabugat mga kaigsuonan mauni ang pagkat-on sa pagkamapailubon o pagkamapobsanon. Katunan gyud nato kanang pagkamapailubon o pagkamapobsanon. Kung naay mga taong mugara-gara, ayaw saki. Ilayo ang imong kaugalingon kay mao na ilhanan nga mapobsanon ka. Sa kalibutan ingnong kang talawan, putig itlog. Ang uban mo ingon siguro nga talawan kay na. Pero timan ini, wala sila masayod sa insaktong pulong. Nagpataka ra na sila og sulti. Kaya ang tinuod nga Kristohanon nga dunay kaisog, milikay sa mga taong way klaro ang padulngan. Mao na nga ikaw ug ako kinahanglan magpabilin nga lig-on ang pagtuo. Kinahanglan magpadayon ang pagkamainampuon, o kinahanglan magpuyo nga matinud-anon, o kinahanglan mulahutay bisan sa naglaing mga pagsulay, o dapat kaantigong mapanalipod sa espirituhanong pagtuo. Pagtulunan diha kang Kristo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kanatog mga pinsahe o mga pulong diin atong nakatunan karon ang mga pamaagi aron masunod nato og mabatunan nato ang kinaiya sama sa mga Kristohanon sa Esmirna pagkanindota. Unya diha simong simbahan do na gyunay mga sama sa mga taga Esmirna, og ayaw tuguti nga dili ka usa. Dapat usa ka sa mga Kristohanon diha sa inyong simbahan nga sama sa mga taga Esmirna. Dili ta mosugot mga kaigsoon akong mga hangyo o akong mga pag-ampo kanatong tanan nga niya karon o sa tanan mo repli. Dili ta mosugot mga kaigsuonan nga may sama ta sa simbahan sa Epeso nga nagkahupas ang gugma. Hinuon atong desisyon nga padayon tang maningkamot, padayon tang maninguha nga mahisama tas mga Kristohanon sa simbahan sa Esmirna nga lig-on ang pagtuo. Nya kanang lig-on nga pagtuo dili na nimo kana bitawng dili nimo masayran kung walay pangapagsulay. Hinumduman nato mga kaigsuonan ang pulong pagtuo. Bililhon kay na siya.
Sulayon gyud na og sulayon na siya. Kung naa kay pagtuo, sulayon gyud na. Kung nagtuo ba gyud kaniya. Like example, kanang nagtuo ka nga ang Dios mo panalangin, nya sulayan kas kawaladon. Nya naa kay gisaad sa Ginoo nga mutabang, naa kay gisaad sa Dios nga halad. Unya wala na noon nimo mahalad kay imo nang himong hinigiban ang kalisod. Lord, lisod gyud ko. Ako sa ning ihawon o ako sa ning baligya ni akong gihalad nga saad. Ang buot ipasabot ana, dili lig-on ang imong pagtuo. Kay ang lig-on nga pagtuo sa panahon nga imo nang nasaad, bisang wala ka, para gyud na sa Ginoo. Di gyud na mahitabong para imo. Lig-on gyud ang imong pagtuo ana. Pero kung dili lig-on ang imong pagtuo, bisan ang kwarta nga iya sa Ginoo or para sa Ginoo, magasto na nimo. Unya magkautang-utang ka. Dili ra bagid ka makalingkawas sa utang, magkadako pa hinuon kon igo ra kang nasayod sa pamaagi apan wa nimo tumana. Pero kung gituman nimo, lig-on ang imong pagtuo. Ni ayaw kalimti, time management aron naa kay pag-ampo nga mapadayonon. Nagyo tay time management. Oras sa pag-ampo-ampo gyud ka. Oras sa pagtulog sad ka. Dili kay oras sa pagtulog magbulat, magkuan pa na imong budlot pa na imong mata, magsiga pa na imong mata. Dapat oras sa pagtulog gyud ka. Kay mao gyud nay tinuod nga tao, dunay time management sa kinabuhi. Ako nagtuo nga ikaw ug ako mahisama sa mga tao nga mga Kristohanon sa Esmerna og panalanginan kas Ginoo lamang timan ini dapat kantigo kang mobarog, dapat kantigo kang mobalibad sa mga mini nga mga pagtulunan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Kini angay natong hinumduman nga ang simbahan sa Esmerna gikalipay sa Dios. Si Eliezer Godinez, Pastor Eliezer Godinez, salamat sa Ginoo pagkanindutas mensahe, Pastor. Thank you, Lord. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi, Pastor, ninyo diha. Kumusta mo diha sa Liluan? Si Carmen Mahilong Bantigi, kinahanglan gyud ta ani mag-take note. Importante gyud, no, mag-take note. Kung wala makabaton og balaan nga panabot, dili jud makasabot makabuang para nila. Muna gikan ni Merlin Gavol, mao ba nay pagbasang Gavol. Mayong gabi ni Lucy Soto na napasagdan ang mga tao nga ingon ana magbiay-biay rasad nga wala mag-alagad sa Ginoo, pasagdan ko na sila. Sakto na, pasagdan, likayan, pero iampo na to sila. Kay mao nay sugo sa Ginoo nga iampo na to ang mga taong nagpasipala. Si Morina Daitol, amin, kalami jud sa imuhang paliwanag, Pastor. Oy, salamat sa Ginoo nga gigamit jud ka, Pastor, sa pagpahimangno. God bless us all. Dalaygon ang Ginoo niya. Ako ra gyung dasig yun, no, i-share lang gyud ninyo ang ato ang programa. Kay naningkamot og naninguha gyud ko uban sa tabang sa Dios nga bisan karong panahon na medyo kana bitang bisi-bisi ko gamay kay daghan dili gyud sayon kanang magkumpos og sunata. Unya timing, beating, pertindaghan ang bantayanan, unya kana gyung pagkumpos og sunata, perti gyud ang lisura. Matod pas uban, lisod gyud na kayo, Pastor, ay kay perti gyud daghana. Lisod gyud kaysa magkumpos kag kanta, kay usara man na katono, mangita ramang kag wording, unya magampo kas Ginoo. Kay nagampo ka, imo po ng pangitaon. Mao man ay gipakita nga pamaagis Ginoo. Kung nagampo ka, nangayo ka, dapat nangita ka. Nangayo kag sunata, unya wala ka mo mangita ana. Muna nga sa tanang kumpos nato, ako nang pamalandungan pag-ayo. Gani katong lahutay lang, wala pa nako magamig sunata. Unya katong sisos atong higala,
ayaw usiki, langit ang pilia. O niya, gugmang maunongon. Katong gugmang maunongon, murag ako na itong isunod. Kay karon di pa man gyud ni siyang final, even ang kasulatan final by Pastor Gideon akong gida-upload sa YouTube, pero samtang na malandong o kulang pag sa gitsit. Kulang pa siya sa gitsit, ako pag yun ang punan. Anya siguro ako ran i-edit o niya kay naaraman na sa akong computer. Tanan nga ako ang files dire naras computer. Nya lipay pug ko kais Ginoo nga akong asawa nga gihatag sa Ginoo kana bitawng suporta kayo diri sa ato ang programa. Gani naghimo siya mga pag-ampo uban sa atong among mga anak. Samtang nakigsulti ko kaninyo or busy ko diri sa ato ang recording studio. Sa ato ang dinhi kuan man kumbaga one in all ay nana bitaw usa ka room pero pwedeng magamit sa tanang buluhaton para sa kamayaan sa Ginoo. Pwede kang mag-pray dire, pwede kang magpakigsulti sa Dios. Pwede po kang mag-compose og mga awit o mag-compose og mga sunata na ini maong lawak ang puanan. O niya mamalandong ka sa Ginoo sa iyang pagkamay, pagkaninduta. Siguro kung kamo makaari dire, makasod pod mo dire. Ako gyud gitinguha nga maampingan hangtod sa pag-abot sa agi atong Ginoo. O niya kuang gyud kanang nagpadayon ko sa paggama og mga sunata karon kanang ato gyung ginama nga sunata. Katong si Jesus atong pilia, Kristohanong batan-on, ginikanan, nya lain-lain na sila biting. Nya perting gyud daghana ang mga sounds nga gikinahanglan akong pangayoon sa Ginoo nga ako gyung pangitaon. Kay lahi ang biting sa keyboard, lahi perting daghana pug tingog ang keyboard, ang gitara, bass, drums, o niya perting daghana, may kung daghan gyud. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan nga hinahinay nga na kat-on ko sa pag-mix og mga awit makalangit. Nya dalaygon ang Dios. Kaganina sige kog monitor sa oras yung ko alas 7 na. Nya ako gyung gi kuan kanang ako gyung gi sige gi-edit. Sige nga mixing sa mga sounds. Nya salamat sa Ginoo nga dayong mamalandong ko mayong ko nga naa pag kulang pa sa gidse. O niya moadto na ko sa laing kanta. Ana, no? O niya salamat sa Ginoo kaganina nakalakaw sad mi. Nagkuha mi sa rehistro sakyanan. Ya, okay na gyud. Magamit na po dito sa ato ang anniversary dito sa ato ang simbahan sa Tumunoy mo Alboal, Cebu. Nga gidumala ni Pastor Fat Bersamera. Dalaygon ang Dios nga padayon nga nagtagbog nagpanalangin sa ato ang umalabot nga Thanksgiving sa maong simbahan. Karong Mayo 31, no, magkita-kita nga ta didto through social media gyapon. Labi nas mga OFW padayon mo nga nakig-uban sa atong programa ug ako nagtuo nga gitubag sa Ginoo kanunay akong mga hangyog mga pag-ampo para ninyo. Kanunay mong proteksyonan ug ubanan sa Ginoo. Labaw sa tanan na amoy kalinaw, kalipay ug labaw sa tanan ay katagbawan. Yes, mubati mamog kanang kamingaw pero timan doon na mo'y kaisog nga mo padayon tungod na sa tubag sa Ginoo sa atong mga hangyo kaniya alang kaninyo. Dalaygon kay ang Dios mga kaigsuonan nga mutabang kanimo kanako nga dili ta malimot aron mahisama ta sa mga Kristohanon sa simbahan sa Esmerna. Lig-on gyud dapat atong pagtuo. O niya naatay pag-ampo nga mulahutay ug magpuyo ta kanunay matinud-anon. Mulahutay ta bisan sa pagsulay. Og atong panalipdan ang tinuod nga pagtulunan. Dili na tutugutan nga kini masambugan. Busa mo basa gyud tas bala ang kasulatan. Mo nang awit mga kaigsuonan nga kasulatan kanunay natong giatiman o gibasa sa adlawng tanan. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan. Daghang pangutana bahing sa Biblia,
kay kining sunuton ha, matod nila kini makabuang. Ako kining gitun-an, di buo kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang gituuhan, kay akong nasaksihan, ang nagbasag kasulatan, nakabatog kabatuhan. Busa awhagon po kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Busa awhagon po kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus maoy sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, bakon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. Busa awhagon ko kamong nakatawhan, Biblia atong tunan naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Busa awhagon ko kamong nakatawhan, Basa gyud tag Biblia mga igsoon. Biblia atong tunan naron, mahibalo. Niya ako ang awiton mga kaigsuonan dire sa programa Awit Makalangit Lahutay. O niya mabot ra gyud ang higayon nga panahon no nga ako ra gyud ning magam-an pug sunata kining lahutay. Ako ra ning gam-an. O niya siguro sunod kanang gugmang maunongon kay ako pag gitong limpyuhan tong diha kang Hesus makapahulay or makapahulay. Limpihan pag yun na kay naaraman na diri sa akong files gyud sa atong computer. Nya Awit Makalangit, ako ang Tagalog pagtagad lahutay diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagdiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana,
Busa ayaw kaloya kay may mapa. Angay kala mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan doon na may kutlana. Busa ayaw kaloya kay may mapa. Angay kalan mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung na panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut day kasiya. Og dili ka kabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay may mapa. Angay kalan mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Doon ako'y ihatag nga tips no sa mga nangandoy nga makakat o gitara. Usas mga gikinahanglan ninyo, ayaw at agin ng time management. Kung oras sa pagpractice, pero ayaw gud siya, ayaw ibaylo or ayaw baylo itong time nga kana bitawng anang orasahat, tiglungag nimo, tighugas nimo, tiglimpyo nimo. Ayaw to siya wada. Padayon gyapon ka. Unya unsay mga buluhaton dihas inyohang Pinoyanan, trabaho og tagaig panahon gyud ang paggunit og gitara. Bisan sa usa ka adlaw 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes dako na kay nang magkatabang nimo. O kaha pag-awit og awit makalangit. Kanang 15 minutes, doon na kay mahuman anang duha o tulo ka kanta. Kay kasagaran sa kanta, nagyo na sa 5 minutes or ka 3, mubo na siya nga kanta. Like prehaning kasulatan, niabot rin siya og 3 minutes. Pero ang uban, ako ni nga tanawon, prehaning nga dalangpanan kapila siguro ka minutes. Ako sa nga tan-awon diri sa ato ang monitor kung pila ka minuto. O taas ni siya kay abot siya og 7
minute or 7.07 minutes, no? Muna nga kung mahimo kag mga pagampo, mga pagdaig sa Dios sa usa ka pagdaig nimo sa Ginoo or mabuntag, mogamit lang kag usa ka kanta, kung kari dalang panan mo abot ng 7 minutes, prayer ka dapat na ay 5 minutes, o kaha maabot ka og 20 minutes imuha nga pakigsulti sa Ginoo, dako na kay na siya nga ikatabang. Kung practice o gitara o sagyod sa ako ik-advise ninyo, pwede rin ka mo gunit o gitara sod sa kanang 5 minutes. Kung mahimo 1 hour, okay kay na. Pero ayaw gid wad apod ang imuhang mga buluhaton para dili pod ka kana bitang dili pod mahawang ang imuhang panginahanglanon diha sa imuhang pagpuyo sa buluhaton sa Ginoo. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsuonan, sa dili pa ko manamilit at tutas pagampo. Ato sa pasalamatan mga kaigsuonan ang Dios nga atong gilagaran sa mga pulog mga mensahe nga ato ang naangkon og nadunggag nasabtan sa atong panag-uban. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagahom, salamat o Dios sa mga pulog mensahe, mga pagtulunan nga amo karon nakatunan, mga pamaagi nga imuhang gihatod o gibutang sa among kasing-kasing. Amahan, salamat nga imo usab kaming tabangan nga dili namo ni malimtan og dili o Dios nga igo raming nakat-on og namati kun dili sa pag-apply niini. Tagay kami kaisog, tagay kami kadasig sa pagkinabuhi sa imong mga pulog pamaaging among nadugang nasabtan bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan. Amahan uban ni sila og tagaa sila ka dasig sama sa imuhang gihatag kana kung kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga naa sa gawas sa nason, i-bless sila Ginoo. Nasayid ka sa ilahang mga sitwasyon kahimtang tagaan mo sila kalipay kalinaw katagbawan nga mga ilang gikinahanglan sa ilang pagpuyo Ginoo, badiha silang buluhaton trabaho nga diin ilang gisudlan. Amahan, padayon ka magauban magaproteksyon kanila. Amahan, dili gid ka mo bulag ni pakyas sa mga hangyo namo. Amahan mo sa salamat Lord sa imong pagtubag, pagatiman o paghatag sa among gihangyo kanimo niining tagna. I-bless Ginoo bisan pa ang kinimong programa. Padayon ka magatagbog magasupply sa mga gikinahanglan niini. Padayon ka o Dios nga magatagbog. Salamat Lord sa mga tao nga imong gigamit Ginoo aron makapadayon Ginoo kini maong programa sa pagsangyaw sa imong nga pulong o paghatod sa tinaw klaro nga mga mensahe nga mo'y gikinahanglan sa matag usa nga mintuog misalig kanimo amahan. I-bless Ginoo ang tanan Ginoo tungod kay ikaw ang Dios nga nagasaad nga dili gid mo pakyas nga bulahan ang mga tao nga walay pagduha-duha sa pag-abag o pagduha-duha Ginoo sa pagpadayon sa pagpugas. Padayon ka o Dios nga nagadasig nga kantanan muanay gayod sumala sa imuhang mga pulong. I-bless Ginoo matag usa samtang kami mga tulog mamahulay, ipadala ang imong gamhanang mga anghel sa matag usa. I declare blessing, I declare healing, I declare salvation Ginoo sa nagkalain-laing kahimtang sa kinabuhi sa tao tungod kay imo mang gihatagag solusyon ang matag problema nga masinatian Ginoo sa matag tao, mapisikal, material, spiritual, even emotional. Walay problema nga way solusyon. I-bless Ginoo man tag usa. Salamat Lord sa imong pagpanalangin. Among ihalad ang among kinabuhi, gitugyan isalig diha kanimong tanan, dungog mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo mahan sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Kini yung isuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah.
iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na